Mga higala, karon atong tun-an ang Daniel Kapitulo 2 tungod kay pinaagi niini atong masabtan ang kasaysayan sa kalibutan ug gipadayag kini sa balaan nga kasulatan aron nga may baluan nato nga ania na kita sa katapusan nga panahon. Samtang ato usab nga masayran ang katinuoran sa prueba o sa balaan nga kasulatan nga matinud-anon, pinaagi lamang sa tagna nga nagakatuman. Ako kamong dalawon sa kasaysayan sa karaang Babilonya diin mao kini ang lugar nga ang mga Hudiyo nahimong ulipon niadtong mga panahona human nga gisakop sila sa mga Babilonya. Sa panahon sa pagsakop, ang hari nagkuha og mga manggialamon gikan sa lain-laing lugar nga iyang gisakupan aron nga mahimong makatrabaho kauban sa mga magtatambag og mga opisyal. Adunay mga Hebrehanon nga mao si Daniel ug ang iyang tulo ka mga higala nga nahimong bihag. Apan gipaeskwela sila sa Babilonya aron nga mahimong takos nga manggialamon sa pagserbisyo sa hari. Ang gingharian adunay linibo ka mga Dios kay pagano man kini nga nasod, apan kining upat ka batan-on nga matinud-anon silang pagtuo biila lamang sa usa ka Dios nga buhi. Sa atong pagbasa sa mga bersikulo nga atong masabtan nga ang Dios nagagamit kinila ingon nga instrumento aron nga mailahan sa mga taga Babilonya nga tinuod ang Dios sa mga Hudiyo. Niadtong mga panahona, ang Dios naghimo og pamaagi aron nga mailahan sila sa katawhan sa Babilonya. Ug usa niya na kagabi, si Haring Nabucodonosor nagdamgo ug ang iyang damgo nagsamo kaniya sa iyang pagkatulog. Busa, nagpatawag siya sa tanan niya mga manggialamon aron nga ipaibalo kaniya ang iyang damgo ug ang hubad niini. Apan walay bisan usa ka manggialamon nga makahimo sa hangyo sa hari. Busa, gibaharan og kamatayon ni Haring Nabucodonosor ang mga manggialamon kung dili nila mahimo ang hangyo sa hari. Atong nakita dinhi mga higala nga wala na pruibahan ang gahom sa mga Dios sa mga manggialamon nga ilang gisimba tungod kay kini nga damgo nagagikan lamang sa tinuod nga Dios sa langit. Unya sa dihang miabot kan Daniel ang balita pinaagi sa sundalo nga si Aryok. Iyang gihangyo si Aryok nga tagaan siya usa ka gabi aron sa paghangyo sa Ginoo kun unsa ang damgo ug hubad nga nagpasamok sa hari. Miabot ang kagabihon og ang Dios mitubag sa hangyo ni Daniel ug pagkahuman niya nahibaluan na ni Daniel pinaagi sa iyang mga pag-ampo. Naklaro niya ang damgo ug ang kahulugan nga gihangyo sa hari. Tungod nini nagpasalamat si Daniel og mao kini ang iya giingon pamatii ang Daniel Kapitulo 2:23. Nagpasalamat ako kanimo og nagadayeg kanimo, O Dios, sa akong mga amahan nga naghatag kanako sa kaalam og kagahom. Ug karon ginapadayag mo kanako ang butang nga among gipangayo kanimo. Sanglit imong ginapadayag kanamo ang butang sa hari. Tungod sa usa ka gabi nga lugway ni Aryok, nahibaluan na ni Daniel ang damgo og kahulugan. Busa pagkaugma miadto siya sa hari og iyang gisultian ang hari sumala sa hangyo sa hari. Apan wala siya nagpataas. Si Daniel wala nagpataas sa iyang kaugalingon kay nahibalo siya nga dili siya mao ang nakahimo sa pagpadayag og damgo og paghubad niini sa hari. Sa tumang pagpaubos iyang gipadako ang Ginoo nga maoy naglarang niining tanan. Sumala sa ato mabasa sa Daniel Kapitulo 2:28, apan adunay usa ka Dios sa langit nga mopadayag sa mga tinago ug siya nagpahibalo kang Hari Nabucodonosor sa mga butang mahitabo sa ulahing mga adlaw. Karon atong tan-awon ang damgo ni Haring Nabucodonosor pinaagi sa gipadayag sa Biblia. Nagsulti ang Biblia, ikaw o hari, nakakita og nakasudong sa usa ka dakong larawan. Kining larawan nga dako uyamot ug kansang kasilaw maayo kaayo. Mitindog sa imong atubangan ang dagway niya na makalilisang. May tungod niini nga larawan ang iyang ulo bulawan nga lunsay, ang iyang dughan ug ang iyang mga bukton sa lapi, ug ang iyang tiyan
ug ang mga paa tumbaga, ang iyang mga bitiis puthaw, ang iyang mga tiil may bahin nga puthaw ug may bahin nga yutang kolonon. Nakita mo hantod niya ang usa ka bato gisapsap nga walay mga kamot, nga minglapdos sa larawan sa iyang mga tiil nga puthaw ug yuta nga kolonon ug nakadugmok kanila. Unya ang puthaw, ang yutang kolonon, ang tumbaga, ang salapi ug ang bulawan nadungan pagkadugmok ug nagahimong sama sa tahop sa mga salog nga giukanan sa panahon sa ting-init, ug sila ginapadpad sa hangin sa pagkaagi nga walay dapit nga nakita alang kanila. Ug ang bato nga naglapdos sa larawan nahimong usa ka dakong bukid ug gipuno niini ang tibuok nga kalibutan. Ato naman nasabtan ang damgo pinaagi sa gisaysay ni Daniel atubangan sa hari. Ato na usab niya tan-awon ang hubad niini nga atong makita sa pagpadayon sa mga bersikulo. Nagkauyon usab kini sa kasaysayan nga kini nagpaila nga Biblia masaligan og kamatuoran tungod sa mga tagna nga nahitabo matud pa sa nahasulat. Matud pa sa pagpadayon, ang bersikulo 38 naghisgot ang ulo nga bulawan mao ang hari sa Babylonia nga mao si Haring Nabucodonosor sa 605 BC hantod sa 539 BC. Kini nasakupan niini ang mga parte sa Israel, Ehipto ug sa kinabag-o nato nga nasod sa northern Iran. Ug angay lang kini nga tawagon nga bulawan tungod kay niadtong mga panahon na abunda ang bulawan sa ilang lugar. Ug mao kini ang pinakadato nga gingharian sa tanan. Pipila ka mga tuig ang milabay hantod sa panahon ni Haring Belshazzar. Miabot sa punto nga gihukman sila sa Dios sa usa lamang kagabi tungod sa tumang pagpakasala nga naghatod sa pagkapildi nila sa kamot sa sunod nga gingharian nga mao ginatawag ang Medo-Persia nga ubos og ato kini nga mabasa sa Daniel kapitulo 5. Mao na kini ang sunod nga gingharian nga ubos kay sa una nga nagsimbolo sa salapi nga dughan ug mga kamot ang gingharian sa Medo-Persia nga nagsugod sa pagdominar gikan sa 539 BC hantod sa 331 BC. O ginumalaan ni Haring Cyrus niining panahona og nahimong elemento sa ilang currency ang pilak o salapi nga mao sa paghulagway sa damgo nga imahe nga ang dughan o mga bugton hinimo sa pilak o salapi. Ay katulo matud pa sa sa Biblia. Mabasa nato sa Daniel kapitulo 8 ug sa mga historians nga mga suwito nga ang gingharian nga mipuli human sa Medo-Persia mao ang Gresya nga giingon sa Biblia nga maghari sa tibuok kalibutan gikan sa 331 BC hantod sa 168 BC. Ug ang giilang nga hari mao si Alexander the Great nga mao'y nagbuntog sa majority sa mga kanasuran sa tibuok kalibutan. Matud pa sa usa ka historian nga si Josephus ang Medo-Persia mabuntog sa gingharian nga gikan sa kasadpan ug nga adunay bronze nga hinagiban. Apan si Alexander the Great wala nagdugay tungod kay namatay siya sa edad nga 32. Tapos nga namatay si Alexander the Great, wala na ilaing pangulo nga nakapadayon og pagdumala og dugay nga panahon alang sa hiniusa nga gingharian sa Gresya. Busa nahimong nabahin kini sa upat ka gingharian nga ginumalaan sa upat ka general nga mao'y hinungdan sa pagkaluya ug sa pagkapildi niining gingharian sa Gresya. Ug napulihan sa ikaupat nga gingharian nga kusganon nga mao ang Imperyo Romano nga nagsugod sa pagdominar sa tibuok kalibutan gikan sa 168 BC hangtod sa 476 AD. Sa pagsulod niining mga panahon na nataw usab si Jesus ang puthaw nga lansa nga namilagba sa iyang mga kamot timaan lamang sa gahom sa Roma nga mao'y naghimong nagpaluyo sa iyang pagkamatay ug pinaagi usab sa mga Parisiyo nga nasuko kang Ginoong Hesus. Pinaagi usab niini nahimong bantog sa mga taga-Roma ang paghimo og mga butang pinaagi sa puthaw ug tungod sa kadako niini nga og gahom. Giila kini sa Biblia sa Daniel kapitulo 2:40 ug sama sa puthaw nga magapisgat niining tanan kini nga gingharian magabungkag ug magadugmok.
Sa pipila ka mga tuig nga ang milabay nahimong naluya ang gahom sa Roma, hinungdan niya ang mga barbaric tribes sa laing dapit sa gingharian, naghimo ilang kaugalingong gingharian ug sa panahon sa 476 AD nahimong nabahin ang Western Rome sa napulo ka gingharian. Sama sa napulo katudlo sa tiil, mao kini ang major nga mga nasod karon nga makita nato sa Europa: ang England, ang Germany, ang Portugal, Spain, Italy, France, Switzerland, ug ang tulo ka mga nawala sa kasaysayan nga mao ang Heruli, Vandals, and Ostrogoths. Ang Biblia usab klaro kayo nga dili na kini sila maghiusa sumala sa Daniel 2:43 apan sila dili magkakatapot sa usag-usa sa mas puthaw nga dili mosagol sa yutang kolonon. Daghan ang mga nagsuway sa paghiusa niining mga nasura apan walay bisan usa kanila nga nagmalampuson. Usa na niya na si Napoleon Bonaparte apan wala naglampos, si Charlemagne apan wala naglampos, si Kaiser Wilhelm sa second wala naglampos, si Adolf Hitler gusto niya usahon ang gingharian sa Europa apan nahimo lamang nga daghan ang danyos ug nangamatay sa World War II pero wala siya naglampos. Karon sa presente nga panahon, nagplano ang European Union nga usahon ang ilang currency apan dili na nila mausa ingon nga usa ka gingharian sa Roma. Ang tagna sa Biblia tin-aw nga nagpadayag sa umalabot nga kapanahunan apan aduna lamang kitay gipaabot nga hitabo nga maoy mutapos sa mga gingharian nga atong gisgutan. Mao kini ang bato nga mudugmok sa tanan nga mga nahaunang mga gingharian. Kinsa man kini nga bato ug unsa man kini nga gingharian matud pa sa gisulti ni Ginoong Hesus sa Lucas 20 bersikulo 17 hangtod sa 18 apan siya mitutok kanila ug miingon unsa man di ay kining nahasulat. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kini nahimong pangulo nga bato sa pamag-am. Ang tanan nga nahulog sa ibabaw ni adtong batuha mga dugmok apan bisan kinsa ang mahulugan niya kini magasabwag kaniya sama sa abog. Unsa may kahulugan niini? Ato ning tanawon, atong makita sa balaan nga kasulatan sa gisulti dinha sa Buhat 4 bersikulo 10 hangtod sa 8. Atong basahon, hibaluay ninyong tanan ug sa tibuok nga katawhan sa Israel nga tungod sa ngalan ni Ginoong Hesus nga Nazaretnon nga inyo gilangsang sa krus ug nga gibanhaw sa Dios gikan sa mga minatay tungod gayud kaniya nagatindog kining tawhana dinhi sa inyong atubangan. Maayo na kini mao ang bato nga gisalikway ninyo nga magtutukod nga nahimong pangulong bato sa pamag-am. Mga higala, si Jesus mao ang bato. Siya mao ang mobalik usab aron sa pagtukod og gingharian nga walay katapusan. Nga ato mabasa sa Daniel 2:44 o sa mga adlaw niya ng mga haria ang Dios sa langit magatukod og usa ka gingharian nga dili gayud malumpag ni ang gahom niya na mahibilin sa lain nga katawhan. Apan kini magadugmok og magaot-ot niining tanan nga mga gingharian og kini bulungtad sa walay katapusan. Sa katapusan nga panahon ang Dios mo balik aron sa pagkuha kanimo kanako og makapuyo kita sa gingharian sa walay katapusan ug ato lamang kini madawat kung magpasakop kita diha sa iyang gingharian sa grasya nga maandam kita sa umalabot nga panahon sa iya ikaduhang pagbalik. Mao kini ang akong handom. Mao usab ba ang handom nimo? Kung aduna kamoy nakatunan sa atong mga video, ayaw ninyo kalimti sa pagsuporta, pinagi sa pag-subscribe, pag-click sa notification icon, pag-like, pag-share niining mga video aron daghan ng aton nga maminsahian sa maayong balita. Mahigala, magkita na pod kita sa sunod nato nga mga videos. Ang Ginoo magpanalangin kaninyong tanan. Salamat.